Sikop sa entrapment operation sa National Bureau of Investigation kun NBI Region 11 ang upat ka mga babaye nga giingong nagapamaligya og grow lots sa Davao City. Sumala sa NBI, naaktuhan ang mga suspect nga nagapamaligya og grow lots gamit ang peke nga mga dokumento. Nagtrabaho isip mga office staff sa usa ka establishment sa Teachers Village, Barangay Buhangin proper ang mga suspect nga mausay ilang gigamit nga opisina sa ilang mga transaksyon. The information rapidly spread na somewhere in Barangay Calyawa may mga binibintang subdivision lots. Matod ni Attorney Elilianyo, ang spokesperson sa NBI 11, makita gawas sa ilang opisina nga mga produktong cosmetics ang ilang ginapamaligya apan sa sulod di ay sa establishment nila ginahimo ang ilang modus. Ito yung mga typical na mga illegal individuals or entity na nagbebenta ng Kasi madali man lang anyone can do this if you have the capital lang. Hindi naman gaano kalaki. Meron ka lang millions of money, iinganyuhin mo yung property owner, then pag magawa kayo ng SPA na pwede ka nang mag-excavate doon, mag-conduct ng construction, tapos gagawa ka kunwari ng subdivision plan, post mo sa Facebook, you will hire as many 20 sales agent to do the advertising and marketing. Yun na. Modus sa mga suspect ang pagtanyag og mga ginabaligyang luna sa Barangay Calyawa, Buhangin District, Davao City ngadto sa ilang mga kliyente sa mas barato nga kantidad. Tuig 2019 pa, nagsugod ang iligal nga binuhatan sa mga suspect. Tulo ka mga complainant ang nireport og personal nga biduol sa NBI tungod sa modus sa mga suspect. Usa ka gatus na ka mga tawo ang nabiktima sa mga suspect. Pasakahan ang mga dinakpan og kasong estafa og violation sa Presidential Decree No. 957 kun the Subdivision and Condominium Buyers Protective Decree. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.